Alan samahan sa anak sa Dios ug Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw kanatong tanan ug mayong paglantaw sa akong YouTube channel. Daghang salamat kay mga igsoon sa inyong kanunay pagpalo. Dugay-dugay tawa maka-upload mga igsoon kay guba ang atong cellphone. Medyo dili makahatag og saktong storage mga igsoon. Mao na hinungdan nga medyo nalangan-langan ang atong hatag ninyo og mga video sa akong YouTube channel. Let's follow po my YouTube channel. Tanan akong mga followers dito sa may FB. Salamat kaninyong tanan. Nanata sa mga gitawag og libuan kapin mga igsoon ka mga subscribers. Salamat kay akong mga followers. Balik ta sa naanda na to kay natay gamay naarang-arang na atong cellphone mga igsoon. Mayong buntag diha sa Barangay Tungaw, diha sa may Buko Kinugitan, diha sa may Talisayan, Kamigin. Mayong adlaw ninyong tanan diha. Labi na kang Leo Lopez, kang Joart Pilitero mga igsoon ug sa mga alananong pamilya diha sa Tungaw. Mayong adlaw kaninyong tanan sa tibuok niining Pilipinas mga igsoon sa tanan kong mga followers. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsoon, dunay nangutana kanato atong mga niagi mga igsoon. Daghan naman na atong reel diha no. Nagmilyon-milyon naman ang views ana mga igsoon matud pa dito. Brad, kinahanglon pa bagyod Brad ang kanang pag-inom ug pagkaon nining baboy nga dili gyud ka makasud og langit Brad. Mao ba nay gitawag og kwalifikasyon ni sa Ginoo nga tan-awon nga ikaw nagkaon, tan-awon nga ikaw nag-inom? Dili na mga igsoon, wala na na. Kini atong mga igsoon nga mga SDA nga nigawa sa Iglesia Katolika, wala na na, my brother and sister. Gibungkag na ang tanan mga igsoon. Kay giingon pa dito sa gitawag Jeremiah 31 kapitulo 31 mga igsoon nga ang Dios moanis kalibutan maghimo og bag-ong kasabutan mga igsoon. So ang bag-ong kasabutan kung naa manggaling gini na dili sa unang panahon, gibag-o na sa Ginoo, gipanalangin na ang tanan mga igsoon. Sama sa pag-inom ug pagkaon. Unsa may giingon dinhi mga igsoon? According diha sa gitawag og Roma 14:17, matud pa sa Ginoo, ayaw isipa, sige din nilang ta. Niingon diha nga, ang gingharian sa langit, dili alang sa pag-inom. Dili alang sa pag-inom kuno ang gingharian sa langit o ang pagkaon. So mga igsoon, nasunog ang tanan nga mga gibawal sa karaang testamento mga igsoon. Gisunog. Busa kay kini gisunog naman sa Ginoo, wala na siya mga igsoon. Ang nagpabilin karon ang bag-ong kasabutan. Unsa kuno? Matud palagi diha sa 17 sa 14 sa Roma. Ang gingharian sa Dios dili alang sa pagkaon o pag-inom. Kundili ang gingharian sa langit alang ni atong pakigdait, pagbinuotan, walay garbo o pakipag alyansa o pakipag-amigo sa imong isig katawo mga igsoon. Pakipagsundurot sa imong isig katawo. Kung tan-aw man nimo nga imo siyang kontra, imo siyang pakisindurotan mga igsoon. Imo siyang amiguhon, mao kana ang giingon mga igsoon. Humility, ang pakigdait ug ang pagpaubos mga igsoon, mao nang kategorya nga pangitaon sa Dios, my brother and sister. Sakto di ba? Nganong miingon pa man nga gibawal ang tanan brad, labi ng pag-inom. Naaman sa Biblia mga igsoon, matud pang Timoteo mga igsoon, na ato maning gibasa gay na sulat ni Timoteo na diri nga ang tanan kuno nga giingon nila nga hugaw mga igsoon sama sa pag-inom kay makadaot kuno sa lawas. Matud pa diri sa may gitawag og 1 Corinto 24:25 mga igsoon nga ang giilang hugaw gilimpyuhan na sa Dios, ipakao na mga tanan nga gibaligya sa merkado nga mga karne, ipakao na mga igsoon. Dito sa gitawag buhat 10:15, ayaw ninyong isipa nga hugaw ang tanan nga giilan ninyong hugaw, kay kini gilimpyuhan na sa Dios, gipanalangina na mga igsoon. Sama niining Timoteo mga igsoon, nga niingon diri sa sulat ni Timoteo si San Pablo mga igsoon, Timoteo, ayaw lamang puro tubig ang imong imnon, kinahanglan sad mo inom sa kagbino kay aron mahilisan ka kay sige ra magsakit ang imong tiyan. Timoteo, mauna ang sugulanon, ayaw lang kuno puro tubig, inom sa jutay bino mga igsoon. So kinahanglanon gayon na nga moinom tag bino og mukaon ta sa mga giilang hugaw kaniadto nga karon gilimpyuhan na mga igsoon. Mao kana ang usa ka dako kayo natong tubag sa usa ka pangutana mga igsoon. Di ba? Klaro kayo? Ayaw lagi na isipa lagi ninyong hugaw. Naay usa ka mga sugulanon sa Ginoo kung gusto manggaling ka nga mukaon, kaon gani ka sa kulawas o inom ka sa dugo diha makita ninyo ang kaluwasan mga igsoon. Ang di mukaon di yun makabaton. Mo na kinanglanon mga igsoon. Ayaw na tong mga baboy ana tong pag-inom diha mga igsoon. Nanay bag-ong kasabutan nga matud pa ipakaon na ni Kristo ang iyang lawas. Mao na giingon nga kaon kamo sa akong lawas nga mao ang akong akong lawas nga ihalad ka kaninyo gikan sa kamot sa buhat sa tao
kining bayho sa tinapay mahimo kining tinuod nga lawas o kining bino mga igsoon iula ko kaninyo kaon kamo ug inom kamo nini akong dugo aron makabaton kamo kinabuhing way katapusan kana na ang bag-ong kasabutan mga igsoon. Klaro gyud kayo ang giingon sa Ginoo. Mo na hinungdan mga igsoon nga gihatag na gyud ang bag-ong testamento kasabutan nga ang tanang tawo nga mo kaon ug miinom sa iyang dugo mga igsoon makabaton og kinabuhing way katapusan. Sumpay pa niya na matud pa sa Dios, pailawom kamo sa ako simbahan kay kanang simbahan nga akong itukod mao kanang haligi ug sukaranan sa kamatuoran mga igsoon. Matud pa sa 1 Timoteo 3:15 mga igsoon. So diha gitukod ni Kristo ang iyang simbahan kay nganuman unsa may mga rason nganong gitukod man niya ang iyang simbahan mga igsoon. Didto niya ihatag ang iyang mga halad mga igsoon sama sa iyang lawas o sa iyang dugo. Kay kun wa kay simbahan mga igsoon, mao ni mga igsoon no? Kung wala si Kristo magtukod og simbahan, mao na gitawag kawang ang iyang kahago mga igsoon. Asa man niya ihatag niya ang iyang mga gitawag o pagpakaon o pagpainom sa dugo, di ba? Lisod kayo mga igsoon. So ang iyang rason nagtukod siya sa simbahan kay importante ang simbahan mga igsoon kay diha kitang tanan muadto sa iyang simbahan ihalad pud ang atong kaugalingon didto sa pagtambong og si Kristo usab samtang ikaw nga nagtambong ni anang akong templo mga igsoon matud pa sa Dios ihalad ko usab ang akong lawas ug dugo. Mao na hinungdan mga igsoon kompleto ang rekado nga gihimo sa Dios niining kalibutan kay di siya gusto nga buot nga ang tanang tawo maimpierno my brother and sister. Ang iyang rason gitukod niya ang iyang simbahan kay nganuman didto niya ipadagayday ang tanang grasya mga igsoon sama ni anang pagpakaon sa lawas o pag-inom sa dugo. So mao na ang bag-ong kasabutan. Kung moingon paghihapon mo brad nga kanang pagkaon sa baboy, pagkaon kuno pag-inom, awa na lagi na sa bag-ong kasabutan mga igsoon. Naa na ta karon sa bag-o. Bag-o na ay na nang daan ato na nang ilabay ang daan mga igsoon ay na punita. Kay na ay bag-o nga gihatag sa Dios kanato ato siyang tagamtamon ug ato siyang kabuoton mga igsoon. Mao nay giingon kita moadto sa halaran ug ang Dios mohatag og offer alang kanato mga igsoon. Pinaagi ni ana ang pagkaon ug pag-inom sa iyang dugo ug pagkaon sa iyang lawas mga igsoon. Kay giingon ra ba sa Ginoo mo nang kuyaw-kuyaw mga igsoon nga matud pa sa Dios ang di kuno mukaon kayon sa iyang lawas ug di mo inom di gyud makabaton. Mao na hinungdan mga igsoon nga ang Dios niinbitar kanato nga magsimba gayud sa iyang simbahan balay alampuanan mga igsoon. Kung doon na manggaling mga tao nga moingon kaugalingon ra niyang kabubuton mong prinsipyo pangatarungan mga igsoon di ko moadto sa simbahan brad kay naay Ginoo sa amo dres balay mga igsoon pagkasayop kana nga mga gitawag og prinsipyo pangatarungan sayop. Kay ang Dios mga igsoon mihatag og offer didto ra gyud si ang balay alampuanan. Pero kung miyon ta karog akas balay hantos kamatayon di ka mo atong simbahan mo na giingon lisod gayud makasud og langit mga igsoon. Ang di mo kaon di gyud makabaton ug ang di mo inom di gyud usab makainom mga igsoon. Tuara sa iyang simbahan ang tanan mga igsoon. So iyan ang gihatag aron ang tanan mabuhi mga igsoon. Do na pa labot pa mga igsoon, do na pa kahigayunan ra ba ang Katoliko nga gitagaan na unta og offer apan nibiya siya sa simbahan. So nagkalayo siya mga igsoon sa dakong offer sa Dios. Kay nganuman nibiya naman siya sa maong simbahan mga igsoon. Didto sa ilang simbahan wala na may offer nga gitawag Holy Eucharist mga igsoon ug usa ka bino mga igsoon. Wala na. Kay nganuman nibiya ka naman mga igsoon. So nagkalayo na gyud ang kaluwasan diha mga igsoon. So kini nga mga tema ug atong ipagisgutan mga igsoon ko, mao na atong bantayan. Kinahanglan gayud kabuoton nato ang offer ug ang Dios ni grant kanato mga igsoon sa eternal salvation. Pinaagi sa pagsimba ug pagkaon sa lawas ug kustiya mga igsoon sa Dios. Dili natong pag-inom, dili natong pagkaon sa baboy, mao toy kategorya, dili di po to mo kwalifikasyons nga ikaw di na makasud og langit kung di jud ka sige ko kakaon mga igsoon. Wala na to. Gipapas dunay bag-ong kasabutan mga igsoon. So pues kung kamo naminaw, hala dawata ang offer sa Ginoo, magsimba kita dito sa iyang balay alampuanan nga naara sa Iglesia Katolika mga igsoon. Amen. Mao nay dako kang tubag. So dinlita ko to mga igsoon. Sudyaan ko kamong tanan kun ang bakak mga nakaninyog daghang bakak mahimong tinuod sa wa masayod. Nagbuntag ug God bless kanatong tanan.